Bueno, mga higala magkasama. Ato magtatampo karon pidadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Kaloy. Kini gibuhatag duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan nga magtatampo si Kaloy. Kaya ako problema bahay na sa kong sakit. Ibong yung kong ano tungod kay kali kayo. Pero ano nyo masabtan ako sugilano, no? Kaya niyo ano po pagsugod ng tanan, ha? Gugma kong gitanan, ha? Gugma kong gitanugan, ikaw pinangga agitaganan. Gugmang imong gibalos, ako nagduda kay takaw lamang. Kunwa ko'y ikagasa, di ka mulingi, ako yamiran. Tamis kang buparay, kung gipangayo mo akong matuman. Plastic lang, yan na to. Plastic lang ang gugma mo. Plastic nga mga pasalig, imo ka na ko nga gipatuo. Plastic lang kining tanan. Kay diha sa imong dughan, walay matuod nga pagbakal. Batong rangwa kay gana, kung mugakusko o murumansa. Mudayon kag sakit-sakit, pakapoy-kapoy og mulikay ka. Apan kun akong ingnon, pag-ilis dayon mag-shopping ta. Pwerte kag yung aptika, imong karinyo, askan lamia. Plastic lang ang gugma mo. Plastic nga mga basalig, imo ka na ko nga gipatuo. Plastic lang kining tanan. Kay diha sa imong dughan, walay matuon nga pagmahal. Kay diha sa imong dughan, ang imong gugma. Plastic lang. Ole, salamat kayo. Sige, kita rin ta. Okay. Ay, musta kong nanik? Nanik na itong bubukit kayo. Bugoy yun ito ay. Anay taning kinabuhi ay. Kung di bilang ako pobre, dato ang takron. Bida no? Hala no? Ha? Ay, akong pamati. Pero alimuot akong kinabuhi. Pero bida. Hoy, naunsa ka? Nagyaw-yaw naman lang kadihang ikaw rang usa. Usa man, nasugda na ka? Ako ang ginukto kong kadiot ay una ko nagyaw-yaw niya ginukto kong kadiot di kalit kag tunga. Mao gani, naunsa ka nasugdan ka? Kaita sa nimo day oy. Siya pagtuon mo na ako, nabuang ni ko day. Ang ginagyaw-yaw naman lang ikaw rang usa. Kaya ko rin usa. Ha? Pila din mo kabuok di ay? Dapat lang takabuok, kay may abot man ka. Kinuha ko pag sure ka luy-uy. Tinuod ta akong isulti. Ay, binuang ni ko. Kisa mang upata imong giingon, pagkita namang duha ang nia. Oh, wari ka kita na itong duha. Ay, pagbinuang na kaluy ay. Unsa ka na kay third eye? Third eye yung taon duha ko, ana, oy. Papa, astas ka. Nasa di ka. Ngano ko taon wa man ko kakita sa imong nakita. Kita ka, posible wala kita. Unsa man na kaluy? Ha, mga multo? Ha? Mag-sure na kaluy, uy. Nanindog na ba nga akong mga balibo, ilabi na sa akong ilok. Ano balibo yung ilok? Ano? Kay waman ako mabarbasi. Bantura. Si Bantugra. Nilisbog gamay, nangalisbog gamay. Hilom di ay. Mas isog pang baho ng imo. Asa lagi nang giingon ni mga duha ka buok kag gitara man? Asa may ikaw upat tato? Gusto rin ka magkita, ha? Gusto nyo ka? Asa gani? Hangad. Oh. Agay! Suwawa sa adlaw! Agay! Di. Dukong balik, tanaw! Kana! Nya, talikod! Mana? Nya, tanawan subo sa yuta. Nainagayok, mauri ka tulo. Ha? Mauri ka pa tatulo. Ay, ikaw pa tatulo, ha? Ay, parawa. Ano parawa? Agaw ni mo, anino man na ako? Di mo lihok, ha? Mulihok ba sana? Isa yung kamot, di ba mulihok sana? Isa! Ikaw magkakaloy, oy? Ano naman ikaw pat eh? Ikaw upat asa man? Kana, imo naman ang anino, di ba? Bito, imo bito ng anino. Ang imo kana. na, naman ako Ay, ako ng anino po. Pagtarong ka, ani, oy? Ana, ako, ane. Nya, di mulihok nga, mulihok pa na. Ang ipalihok ta, basayaw ka gano'n, palihok na ko. Sa niya, tanawa! Di ay, Ay, nakadag yung kaldero na. Ay! Paitan yung matay klarong trabaho eh. Mas lagi ka na madato, ani. Pida. Huwag madato pa lang,
Kanyang yung pinakadato sa tanan ba? Basta ako lang lagi madato. Wag yung makita makalilimos. Kaya tanang makalilimos. Ako tagag bahig yuta. O diya, patrabaho na ko. Aron sila, why pobre nga makita sa mga squatters area. Ang squatters area, himuro ko subdivision. Pero lisod, usar yung wa na ko. Kwarta. No. Mahaw na ka. Ha? Eh, nakita mo tagang nagyaw-yaw nga ikaw lang usa. Basig, wa pa kay pamahaw. At na kuyog na. Mahaw na. Ayaw mo ni. Dali na. Ay, salamat kami no. I'm not starving. Ha? Starving ba? Ha? Nakaila ka sa musilingan? Ha? Amom ng silingan si Parisir Bing. Ano yung starving mo? Starving ba? Gutom ba? Gutom ba? Wa pa ko gutom. I'm not starving. Eh, kasi nga ni mo. Kuan, ako si Kaloy Manong. Kaloy. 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 Kaloy ang kaunta sa Ginoo. Ako. Kabaos Manong da. Kaloy. Kaloy yun kauta sa Ginoo. Ako mausa da. Ay, pero kisaw to tiwa nga. Pansi ko da. Wa ko kabuntan na singan. Pero ni pa ako sa sakungan. Hinampag. Pral, sige lang eh. Usap ni pag nga dako nga. Ni ang milita. Ang kinsa man eh. Di ka ni sa tigwa. Anong! Anong! Asa ito? O, pag gani paglakaw ito. Tuloy araw na wow eh. Pero, iyakabisan ka ni. Piga no. Awam ko ni bantay nga. Naggunit sa bag to tigwa nga. Kinsa man gani no? Unsa may sugod ani? Blihan ako eh. Sa dayong di aligre. Kibarbaridad! Solidad! Kadaghan aning porta! Waka ko magdamgo! Masig damgo rin eh! Di ka ni subra sa malitang hipaghatod sa 18 ka ex-marin! Pero imposible sa Manila mo to! Oh my goodness! Sa dayong di ka barbaridad ni Aligre! Anak ni Solidad Burbina! Nagdamgo ka ako! Recorded by X Thunder Gaming. Mura mo yun tinood pero di ko makita ko kwarta sama nini kung sa kabalita pero damgor yun ba damgor yun usay buhato na ko aron maklara ko na nga damgor yun husto magpadasmag kong sakinan aron makamata ko nga na to pagani ko magpadasmag ko ano ang sakinan magpadasmag ko Suga! Giko ka! giyak wag ko dasmag gina misal ko tag tiil na tayo sligsan ako Sumka! Ha? Maghiko ka? Maghiko ka ba? Ipangamungoy! Ha? Doon na kay problema. Labang dako kong problema ron. ay sir wa ko'y problema sir oy O siya may problema? Ha? Mo na lang ko manubila ako buhanga ka. ako sir kining di ko magpamatay sir Unya ano nang patunga mga buhanga ka, ha? Ako, sir, iguro itong badasbag tawag hinay, sir, para ba may bawaan ako nga, nagdamgo ba ko gwa? Sa? Wanggol ka man ako. Agoy! Nasa kay kaldirong na, sir! Tarom taga niya akong dadoon. Buhanga ka? Gusto di ka magpaligis, ha? Sige. Watre, ha? Dini ka, ha? Ayaw padapin, ha? Wat ka lang, Ako, suko mo rin. Pero sakit ako eh. Kaya pa ako sa kaldiro. Kung mao, dili ni damgo. Huwag niyo ko magdamgo. Kung mao, tinoon eh. Kini sa kanya, sige. Awa na, sira na. Uy! Padapin, ha? Ahak na. Lisan, tuyo niya. Mababahala ka niya. Awa na. Nirevolusyon na. Nirevolusyon na. Tagilan. Ayaw! Itap ka! Ha! Sus, Marisip. Hapit yun. Gamay lang ko ang may gani na kapadaplin din ko. Ang kumatutuhan na. Magligis yun na ito. Oh! Doble ito daw. Uy, nakuha ko na sir. Huwag kay kamay sir. Tahon din nung kaway undang-undang. Maggamay ko. Sabaton na ko na buwan ko. Sir, sa pobre ko nung. Sa taon ko mabuang ha. Sakto taon ko sa kaon. Sobra bang galyo say? Ang kwarta mo akong gipasabot, sir. Dili man ikaw. Dako mo ikagyatag kwarta piti ni mo. Sa kribo. Aw. Wa ko'y kasukli na, sir. Sintakip lang na. Sino ka, sir? Wa ka magkumidya, sir. Bida. Di ko joker na royo ha. Magkumidya ko.
ahon ng gagawin undang-undang ron. Salamat kay sir. Sige, arin ako. Ay, gayan. Ay, di ka gikan sir, sa abroad. Oh, Asa mo lugar ni abroad ka sir? buhol. Ay, gayan. At least ko, mo ko itoy. Oh my God! Padagag ko din kwarta Kaloy. Di mag-ani. Hinahin ang tingol niyo malay. Kasi madungong ka. Nya, kidapon kay palukat pag yung ka. Lisod na kayo. Baga akong pangutana din ka ni kwarta ha. Hindi kan ani. Dita day, actually, no? Gidungog sa ginawa akong pag-ampot taon na. Ikabadato ta. Karoon yan na. Iyang gitubag ang akong mga pag-ampot. Kaloy, pagklaro ba? Basig diin ang kwarta hagikan ha. Tingali mo ipasangil ang Ginoo. Hala, maduklang das Ginoo na hanggawa ka. Pagtarong diin ka na. Day, paminaw yun. Nakakita na ako dito sa may simbahan napit. Simbahan? Gikam ko di simba taon. Nya pagkawas ako, nagbarubaro ko dito napit sa may akasya ba, napalandong ko. May doon ako sa katiwang. Ambot ko, iya ba ka na? Iya magbiyaan ba? Pero, nawa man sa ko kabantay nga. Nagdato siya balita nga bidool ako. Karon, ako ang tabang tanon, iya ba? Paglingin ako. Nawa ang tiguang na kalit ka wagtang. Posible kay bidagan palayo taon kay. Bisan pag bidagan pag palayo, makita ang ihapon ako pero wala mo kita. Kalit mo nawa. Diin magadapit ti simba. Sabi ka tinay. O sa may gisunod sa tiguang. Kasunis ka mga kaki. Nya, long sleeve ng puti. Siya. Gikang tinggal ito siya simba sa day. Kani siya, kani tanawa. Naigipost din sa Facebook ay tiguang nga gitabang awa. Kani. Ano siya? Kalit. Kung diin mo matagi. Usap na magputi. Bawa mo ilang ka. Hawa may gatang. Ako ka nang iulit sa mga basig tadakat awadong. Wagtang na. Squam lang yun na. Di na madawat itong isakto. Ay lang de. Total. Wala nina ko kakuwata. Wala mo nina ko itsinatsa ni kwarta. Og naap lang ka klarong tag-iya. O iulit. Pero ako may klaro. Og ako ning siyagit nga. Kinatag-iya ni malita nga pros kwarta. Ay ba ako daghan kay mo mag-ilaw ng tao nga buduol ako. O di na lang. Di na. Kita lipay mo sa nilay. Total. Huwag na ito kwarta. Kwarta ko ni. Mga awat pang ganita. Hala, no. Bisag baon ni agrasya din nilay. Tubag nis pag-ampor ko sa kinuha nga madato ta. Kaloy. Yan ang kaya uling malita kayo ko ba kitsagit ang iya kayo kamong ito na over taon ha nagtuumi nga di gyapon to mabalik sa iya ug mauli man gani posible nga kuhaan pag ito puti pasabot nga wa koy magsalig ba mao to nga pila ka buwan wa gyud koy nabati nga nangita or nagpakita siya mo tag-iya sa kwarta gigamit lang namong kwarta palit kong sakyanan. Gawas ako. Kalabis magbinaw! Kuyawan no. Kapalit na buwan nag-auto. Natural. Sa kapaslanan na itong sakyanan day. Di ko sa itong silingan. Luol kayo no. Ay. Palit itong buha. Di atras lagamay. Para matungkot sa ito Pagwala sa nitong ayos ka. Balik guys. Nasa itong silingan. Pagdali kayo maniudto na ta. Okay na okay. Bika di ate. Ano ni aplikas pultahan ta auto? Asa ka? Palit ito guys. Ala ka silingan ka lang dool. Ay lagi nga no day. Dili pwede yung palit ito guys. Yung mga auto. Ano ko ni Kaloy nag-auwi ka? Kadool na ala mag-auto pag yung kakakito at bayani mo oy. Recorded by X Thunder Gaming. Suya kayo mong silingan taon. Bising naarakos dool, ako paliton, dool na kayo, mag-auto yun ko. Pero hindi ko muna pingin kita kung partang suot balita. Kung gingon nila, kadao ko jackpot kami ko. Or basta mauna to, kadao ko. Mao nga, nakapalit ko auto. O niya. O Kaloy, nakaman lagi ka diha. Nako na dito sa Arbon. Pagpalit na dito. Ansan? Pagpalit na dito. Ansan man kuyugan lang di ka? O niya, sakit pa na ko tiil. Ha, naunsa man na? Ako ang magod ganina dito ko sa banyo paggawas ako napandol ko gamay sa may pultahan ba. Ning kamot ko nga makabawi na out balance ng taon ko na slide man ko nabundak ang akong lubot sa binto. Hala? O niya pagabundak sa lubot hanami biday na ilang sang ko di ay Uy, ginawa mo yung taon mo natusok imong lubot. away noon kay wa man makadot ang langsang taon kay baga man taong tual yang ako gitapis pero paglingkod ako day nalingkod ra gyud nako ug mao nang Hala, mo nang nasigig ka nang nasigig kuputan ng imong atubangan. o day Pero wa man ka na masamad ang imong bunal. away noon pero ang hubag gamay
Ang imong budal? Ako itlog. Ginoo ko, mapay dako na nandaan, masamot ang kadako. Unya mo na nagmansan na suron. Adi sa tao na, pwede sa Ako dana. lagi. Unsa di kadak murag bayabas? Dili, uy. Ako sa di kadak Murag buongon. Kaloy. Day, day, day. Kaloy, kailan ipakuha gina nimo kaloy. Ipatangtang na lang na. Oh, murag gapo na na. Wa na kaloy. Mao na lang gid ko gitahadlukan. Bunga na ni sa wa nimo pag-uli sa usa ka malita nga kwarta. Gaba na ni kaloy, gaba na Gaba? ni. Gaba day? Wa mga ni kabay mga politiko kawat pila ka malita na po na ka malita kwarta. 18 ka malita kwarta. Oh, kanina ba doon ka kinita ra? Unya usara ka malita. Gaba na doon ko. Sinawa. Basta kay gaba na alam pang damay lang. Gaba na ni mo. Dailita. Mao ni ako problema ron kay purte. Akong tiil ng pandol, may grabe man. Nya akong labot. Naingon magbungon ako itlog. Diri ko natunog sa lubot. Ang akong itlog man hubag. Ganun ni. Usa ni? Tinuol ka nga gaba ni? Usa man tao sana ko nga. Ang tulog ko kuwat ang kwarta. Kinitaan man to. Wala na ko bauli kay. Naipawa mo kung may klaro tagiya. Sumni na ako. Gaba ba yun ako, ha? Usa man kung kamay mo sultiyo na ni. Kaloy. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karagalawa. Si Kaloy, Ate Pres. Kaloy. Oh, Kaloy, Ate Pres. Kwarta dako kay kwarta na. Oh, dako kay kwarta na kit at Kaloy, Ate Pres. Nas malita. Oh, sa kamalitang kwarta. Nya pag anay tabo ni Ate Pres, nakita siya pero niabot mahigayon nga murag kalit man kay iyang mga sakit. Napandol si Ate Pres, pag pandol niya, na wa siya makuan, wa kay nakabalan siya, napayakar siya. Pag payaka niya, natusok gamay yahang kuan kay lingkuran gyud yang lansang natusok gamay. Hibong siya Ate Pres, ang hindi hubag niya may itlog. Ha? Oh, ang iyang itlog hubag. Oh, hibong siya ay karon daghan ko kay siya gibati kay wa man nila mauli tong kwarta o sa kabalita. Diya ingon sa wa di kani gaba dong sa kwarta wa mauli ni sa wa man ginabain ng mga congressman nga awat Bilyon ng kawat. bilyon para diha pila ka kabalitang kwarta. Kita nga wa man nato kawata. Inakitaan man ni nato. Mao na diha Ate Pres. Sakto ba yang yunaw na nga dili to gaba? Mayo bang iuli niya wa siya kibaw kinsa gyud ato. Iuli sa gudoy. Wa man di kibaw Ate Pres. Na, yan hagbong. Asa man niya ipuli? Way, kuan nga. Wa ingan, wa tanan. Wa may ni paila na siya tagiya. Mo ba? Awi, standby lang sa na ni mo diha. Standby niya gisalitan man nila to. Bahan mag-auto na. Palitan Ha? auto. Mapalit gini ginabos Bay ng nila auto. niya, tunanay mo plane. Oh, palit siya ginamos, mag-auto, yan silingan ra kayo nila. Mo ba? Oo, palit siya ga-ayos tanan. Palit siya basta duol ra ba, mag-auto siya. Ay ang balay ilang silingan niya, dahil balay rin. Auto siya. Hindi ka mo dito, palit siya, ay paatras niya yung auto. Sa to pa, napa niyang kwarta. Napa, Ate Pres. Wa pa mo roto. Nakalitan siya sa auto Ah, niya. mato pa bitaw sa tong kauban ka na to, si Ray. Oh. Aling Ray. Nga ko to sinita. Uli na to. Pero dito dong Kaloy ay uli na dong. Kaya di man ato adong. Inga na. Ato dito na ni Attorney Rafael. Dili oy ang nakaapa na nagud gulyat. Kunway ko an nga niya imong iuli. Daghan mamangkon kada ko gud pertaha gud. Di ba daghan mo interest ana. Oh, nya daghan ko ng kwarta Ate Pres. O nya og ipon na dugay kay mo man. Mo na. Di ba nya? Ako dila ko ana kay di ko mihap. Ako kuto rin kiso na rin tawag ko ni Di ko mihap. May kadong nakabot kang ihap og 100,000 ako. Di ko kabot ang kwarta. Ma'am. Unsay ato ba sulti niya? Dunay usa ka butang nga nasipyat siya gamay gulya. Usa man, Bam? Kung ari kas kakaraanan, oo, kanang na makita ganay ka og kwarta niya wa gyud ka kay bawkin sa tag-iya asa nimo iuli. Unang-una mohatag kag pahinungod sa kanang pamisa or dagkot. In fairness sa mga relihiyon ha. Oh, or mugahan ba ka og gamay para itabang sa mga nakinahanglan. Pasig dunay tabangunon kaayo. Pero sa ospital, eh, Pero og ari ka sa Catholic nga relihiyon naagid sila nang magpahinungod magpamisa sa mga grasya nga nadawat no unya karon ang iyang problema kay matupad gihubagan siya ni dakon sa diha anang dili na paano murag no ana no apal kung ari ka mo dangop sa ato ang Old Testament Jeremias 29 versikulo 11. Ako lamang ang nasayod sa ako ang mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot ug paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Sa ato pa ang mga plano sa Ginoo dili gyud ikadaot ikaayo gyud. Oh, unya musampit ug muduol kamo ug magampo kanako ug tubagon ko kamo. Mangita kamo kanako ug makaplagan ako ninyo dihang kinasingkasing ang inyong pagpangita kanako. So,
Kung moingon ka nga gigabaan ka, mahimo siguro pero naaman diri ingon man diri sa Ginoo nga siya minasayon sa mga plano nga ikaayo. Pero bam, dili ka daot. Ingon sa Padre Siano nga, wa man gaba. Wa ko nang gaba, bam. Kanang gaba makasaka, wa nang gaba. Dili ang gaba man nagsilot imo kun dili ang Ginoo. Dili ko nung nagaba, bam. Silota sa imong binuhatan nga sayop, pero dili ang gaba nagsilota na ang Ginoo. Magipaila kasi kuan. Pero dili na gaba no. Unsa man gaba gyapon na? Dili kanang imong tampungan depende ko do naman goy mensahe. Di do naman goy mensahe. Pero bito to pagkamatay ni Lazaro. Namatay si Lazaro. Ni ana ang Ginoo upat man to kadlaw. Oo nga gingnan ganay sa iksuon ni Lazaro nga magtutudlo lain na nakarubaho kay dugay na mo nang gilubong. Unya kanang naang unsay nga niong ningon man Ginoo nga ako pakabanaw mituo ka ba di mo tingon nga Lazaro gawas buhay na gawas karon ang paamit sa pare ningon nga kanang naang og tinuod pa nga ang Ginoo nga nganong gitugutan niyang mamatay upat adlaw iyam ding banhawon nganong iya pa man gipatay kay aron madayag ang gahom sa Dios. Ang bakita lang, no? Kay ang tanan nga mga gimbuhaton siya ray nasayon iya baning patyon iya babanhawon siya tanan ang nahibaw ang katapos ang linya ingon pare siya nga uneven death siya mo nasayon. Okay, so ay nagkabalaka dong ayo pagingon dong kaloy ay pagingon nga muna ang ako lang ikampo ikaamit nimo karon kay wa mo yun mo mibawikin sa tag-iya. Katong tiguang ay magkikita mo itag-iya ito na hulta imbur na nag-viral sa Facebook. Di mo tani mo pwede ngayon kay huwag magkibawagin sa to siya. May mo tingali nga imo nang ipasibya na. Dili na timing na sa siguro to bam kay ningo mo siya nga duol ko tiguang wa may daang malita. Na timing na sa to nga nataga kag tiguang na viral. Pero dili gito mo itag-iya. Lain gyud itag-iya to bam. Pero para na ko murag mao pati ngali pagbuti to sa Ginoo kinahanglan wa pa ka pamahaw doon dali mamahaw ta murag ingon ana bitaw do na may uban ingon ana panalitan og ari ka mag-public service sa ato estasyon na sa DWHP mingon nga kinsay tagiyan ning kwarta kinsay tagiyan ning cellphone claim dire unya inunay unsa nga orasa na wa nimo unsay kolor sa mong bag sudan pilay kwarta sa itong baga ug may isang sodo to nga 11,000 ang sibo pero sibo lagi pero katong nagtangan gi post sa Facebook ba mga nagtangan siya nakita siya 1.3 million nga kwarta karon niyang giuli ang gihatag sa tag-iya sa katong 1.3 million 100 to ka to 100 kita di ka to content lang nga ina to kay para madagan niyang views muto ka to nga ang gihatag sa tag-iya sa kwarta sa katong 1.3 million 100 ray gihatag sa tao nga nakakita 100 pesos o 1 million 100 na tipres Doy. o lagi may gihatag sa kwan sa Facebook bitaw na bitaw daghan ni comment to grabe sa nimo 100 pero nasa ningon sa bida sa nimo imo nang ilaro mga tao kunti tra na mo kuha ra ka kuha sa Facebook imong gi-edit mo nya imong gipakita nya tupad nimo gana ka 100 mo na ngayon ana mao na uban ngina ana imo kay tuo nga tinuod katong ako nakitaan di tumawa pwede matag pwede yak mong palipayan pwede di nakita na ko di to mabawi di to makuha nipilit mas kilid salamat ko dagat dito naman no Kuna ko ang puzzle tihon. RMN